Demolisyon sulod sa Fort ID sa Cagayan de Oro City, gisugdan. Duha ka rifle grenade napalgan samtang nagpadayon ang demolisyon. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Impunto alas 8 sa buntag, gisugdan ang demolisyon sa kabalayan sa Zone 6, Casa Village, sulod sa 4th Infantry Division sa Barangay Patag, Cagayan de Oro City. Ang maong mga balay nalakip sa gideklarang military reservation nga anaa sulod sa Camp Evangelista. 437 ka mga balay ang gikatakdang i-demolish sulod sa 5 ka adlaw. Hinuon nahimong malinawon ang unang adlaw sa demolisyon. Walay resistance so far sa bahin sa ato ang mga informal settlers dinhi sa sulod sa Camp Evangelista Military Reservation. Pipila na sab ka mga residente ang voluntaryong giguba ang ilang mga balay aron mapuslan pa ang ubang gamit. Wala nay nahimo pa ang 73 anyos nga si Mayta Labaco. Dihang giguba sa demolition team. Ang iyang hinaguan ng sobra 40 ka tuig na nga panimalay. Sumala niya, nagpasalamat na lang siya sa pumunuan sa Fort ID sa kahigayunan nga gipapuyo sila dinhi sa maong luna. Sige lang, walang problema. Sarili mo na yun eh. Kasi dito wala kang hinahawakang papel. Siyempre, kung meron man, prasiso, ganyan, matagal. Kung meron man, di ba? Apan samtang nagpadayon ang demolisyon, duha ka rifle grenade ang napalgan sa demolition team. Temporaryong gihunong ang demolisyon, samtang gisecure ang maong eksplosibo. Hinuon dali kining girespondihan sa Explosives and Ordnance Units sa AFP. Ang ato lang karon is for the safety of the civilians ug tanan nga nakadili karon sa mga informal settlers ato asang gikordon. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.